So ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Bayawan City, Negros Oriental. Agang tumatatampo, nagdasingan nga Raymond. Ha? Makigbuwagan ako? Ori, Mart. Pero, Buwag na ta. di siyan sa may saan ako. Nga, imam kumbuwagan. Wa kay sa na ko. Wa na lagi ko ikugman ni mo. Mao makigbuwag ko ni mo. Daisy. Uy, nagbuwag mo ni DC? Nguy klarong hinungdan? Ogaw. Chay, kaway ular ka na gud. Kaway klaro gud na gud. Nga naman, nanasilain? Waka may bawagaw. Ngayang giingon ako nga, wala ko na siya gugman ako. Ay, silang gaw. Pasin pa diag makakita kag babae nga paragid nimo. Gaw. Dugay-dugay nang gid mo nagbuwag ni DC, no? Wagi ko makabantay nimo ay. Nga doon na kay gipanguyaban. Ay, nawad-anam ko ganas mga babae gaw eh. Uy, ayaw ana, gaw. Kung sadli ka, dumabayot ka na. Oh? Ha? Di isa di. Oh, ayaw gani ana. Pangita og paagi nga makauyab ka, gyud makakita kag lain kay pasin unyag maulit taong guwang ka na. Gusto nga akong igagaw. Kinanglan tuod nga makauyaw ko. Magkalingam ko nung tanaw sa Facebook eh. Mas sila ko'y makitaan. Kini ko nung Mary Joy eh. Ako chatan. Kung mo-reply ba? Ako chatan. Nga, magik-friend ko niya. Abi na ko, di ka mo reply sa kong chat. Niingon man ka nga gusto ka makik-friend na ako. Maong ni-reply ko ni mo. Anya, nanawag po dayon ka. Ako na lang sa kang gitubag. Thank you, Mary, nga nakik-friend ka na ko. Okay ra, uy. Ganahaman sa ko nga dagan kong friend sa Facebook. Asa na yung inyo, Mary Joy? Sa Kalamdukan. Mau ba? Unya, okay ra ni mo nga. Tawag-tawagan, di ka? Okay ra, uy. Paundangon unya ko. O, pwede ra mo nga, dito magsaba. Ato na ni itago. Raymart, Sige na ba? Uyab na ta. sige na lang, uy. Sige, Raymart. Ako na lang gisugot. Salamat, Mary Joy. Salamat, Gigaya. Nyamats good. Mo ba? Uyab na mo ni Mary Joy? O, gaw. Ya. Og lipay kay ko nga iyak ang gisugot. Awa ako sab. Nalipay sa ko nga nakauyab na kagaw. Kumusta, love? Love, good? Ganahan mo ko nga, labang atong tawagan na eh. Okay na ni mo? Okay ra, uy. Sige. Love atong tawagan ay. Love, mana ako sa inyo, be. Magun sa mga diri. Gusto kong makakita ni mas personal. Ikaw, good. Sige. Aris amo, love. Ikaw ni Love? Ako in town ni Love. Mas guwapa, hindi ka sa personal eh. Jesus, atik sa day. Lagi, tinuod bitaw. Ate, pamauli na taoy kay pasigngita na to si Papa na to. Nakainom ra ba to? Love, di mas ako ang imong papa kung maduk sa inyo? Masuko gyud to. Kinakainom man. Sige. Sa sunod na lang adlaw. Maduk ko sa inyo ha. Sige. Sige, Love. Bye-bye na, ha? Bye-bye, love. I love you. Ay, Sa magagaw? Nuktok man ka. mingala ko sa mong uyab, gaw. Ako pa nimo, no? Imo siyang hagdon nga manuroy mo sa kalumbuyan. Ang sablinos ka lang ba yan? Pista ba yaron? Ha? Oo, di siya. Sige, ako siyang tawagan. Moatog ko sa Kalumbuyan. Tinuod? O, lagi. Ako mauna, magkita ang dito kay matum sa ko. Asa dito pa ingon, Love? Abi na kong aturata sa Kalumbuyan kay Fiesta. Isuroy di ka sa mo. Aram ba sa makato ko sa mong bahay? Maayo hinoon, Love. Aron sad makaila ko si mong mga ginikanan.
Love, wa lagi tao din is inyo. May gilaka din ang lutos mo magpapa. Mao ba? Unya, mo pauli na lang ko ha, kay basig magabian ko ba? Ay, karoon nga, totoo pa uli. Kay, sa'yo pa man. Ha? Love, pagkaksa sa kami. O unsa? Pagkaksa ko ni mo. Kay sa una pa ko gusto nga mugakos ni mo. Basig ni makakita na to. Ay, pagkaksa ko ni mo. Love. Ikaw ha? Tikasan kaayo kada? Nga naman. Ingon ka, bugakos ra ka. Labaw pa man lagi tos gakos imo. Sige lang, good. Parehas pa tatanduhan nga, nalipay. Basig imo kung buwagan ha? Ha? Nga nang bugan mo ka? Kay nakuha naman ko nimo. Di na may tabo, love eh. Isa mo tinunang akong love ni mo. Nga, may nahitabo na to. Salamat, love. Nga no din nga nakikita mo ka na ko, love. May importante kong isulti nimo, love. Unsa mo na? Ayaw lang kalain ha? O ayaw sa kay ubos na ako. Love, unsa lagi na? Mularga kog Manila. Kaya to ko patiwaso nag-eskwela nila ni mama ug papa. Unsa? Kung mo na, imo di kong biyaan. Pasensya na ka, love ha? Dili man gud mahimo nga akong supakon sila si mama ug papa. Unya ka sa mga kamarga. Og ma, mularga na ko paingon sa Manila. Unsa? Kaya ba tagaw ta? Kaya ba ta? Gusto kong maghubog karon. Di ko magbunauna ni Mary Joy. Tagay, go! Go! Ha? Magto kag Manila? O, gaw. Mapas ka na Mary dito? Di gaw eh. Narbaho ko dito. Kaya di mo siya mahimo nga. Makikita ko ni Mary Joy. Kaya nagswila pa siya. Oo, mog yun. Manarbaho ako dito, gaw. Kaya gusto sa ko nga malimot ni Mary Joy. Pila na ugabuhan nga dinis Manila. Pero wa magyapon ko malimot ni Mary Joy. Ako sing suway kontak be. Di mo siya mo-reply sa akong message. O tawagon sa nako, di mo tubag. Suway nga na kong tawag ang iyong igsoon. Gusto lang ko mangumusta ni ate, kay di mo good siya matubag kung tawagan. Ay, ayaw na lang pag-chat siya. O kung mahimo, kalimti na lang siya. Ha? Nga naman, te. Ay, dili na kuno siya ni mo. Maong kalimti na lang siya. Unsa? Di na dismiritual ko. Kasato pa. Wa, dinig kamit ng cellphone. Ang angay ini. Labay. Ano wag si Mary Joy ako, Mart? Di mo ko ka makontak. Mo ba kuya? Asa ba yung cellphone? Akong ilabay kuya kay sapo to. Ay, naunsa mong taon ka. Uy, gamitas ang cellphone ako diha. Nainambira yung Mary Joy. Tawag ito, magasulti mo. Maudi nga dili na ka na ako makontak kay imo din gilabay ang imong cellphone. Nawadaan ang ugan na kay. Di na mo kuno ka na ako. Ingon sa atin mo. Kuan mong good Mart. Gusto lang kong mo-focus akong pag-eskwela. O gang akong gusto. Nga, cool off lang una ta. Ganong call off mo man. Buwag nga diretso. Oh, okay na sad ko nga magbuwag ta. Aron wala ko ilang una-unaon. Ang ako lang pag-eskwela. Oh, Sige lang. Kikon kita gyud. Kita man gyud ba? Mary Joy. Natandog ang garbo ni atong higayon na. Maong nakibuwag lang akong Mary Joy. Pero ang tinuod, sakit kayo sa akong buot ang gibuhat. Kani mo, Mary Joy. Manghinaot ko nga di ka makitag lain.
kay balikan ti kay nag-abot sa hustong higayon. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Remart nga taga Bayawan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipagayo, awit nga nikulahan. Babalik ako. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhin nga akong suwat suliran. Ako si Marina, 24 anyos, single mom na karon. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sigig plabad sa akong o. Aran niyo sabtan, sugdon ko sa dihang nahunong ko sa akong pagtuon tungod kay namabdus ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ano gunagit kaayo? Nigasto gyud ming papa nimo, balag nagkautang-utang. Aron lang ka maka-eskwela sa kurso nga gusto nimo, nga graphic designer. Unya karon, di nimo gamiton kay namabdos taon ka. Ma, pasaylo ako. Dili na lang nato siya mahayon og maayo dahil kay usao na naman Mabdos naman ning atong anak. Ang pangutana lang ini karon. Balugan ba ka siya sa lalaki nga nagpamabdos niya? Mao may sulti niya na ako, ma, pa. Kung mapahibaw na kuno mo na ako. Sultihan na ako siya ron makapamay sila din ni sa ato. Hala, sige. Panihi diri para magkapamay na ha. Karon, amo sa siya ikasulti ni mama nimo. Mayo gani kay nisugur sa mama nimo nga magtipon lang ko na tagbahalag. Dili pa ta magpakasal. Malagi. Bisag nahibaw ko nga nahiubos gid sila nako. Pero ni suporta pagyapon sila nako. Unya, unsa may plano nimo ron? Mupadayon kasi mong pagtuon? Maoy hangyo ni mama nako. Nga ini ko man akong panganak, mapadayon lang gid kuno ko sa akong pagtuon. Aw, mahimo ra basad. Sakto po sila Marina. Ano ugon pod kung dili ka muhuman sa mong pagtuon? Hapit ni noon? Maog yun. Pasensya na ka daya. Mawar gini ang sildo na ako. Unsaon hintaw na pagpaigo dong uy? Mawala gini day. Gusto ko mag-istorya ni mo. Ngano di ay? Sa tiduod lang. Dilit na dyan ako kaya. Unsa ka kung mubalik lang ka sa inyo. Jason! Dito mong mas makakaong katarong. Kamu sa atong anak. Pero dinhin ako. Maglisod na kita. Ilabi na kay gigata si Inday. Unya ang konsumo pa nato sa adlaw-adlaw. Lisod. Jason! Mauna na. Mauna na resulta day sa mga lihok nga wa gihuna-huna. Nagtuga-tuga man mo unya dili pagyuday ninyo kaya. Sorry, ma. Day, hilom na lang. Ay na pagsigig yaw-yaw. Mas maayo sa tinuuna nga niya lang diri si Marina nato aron nga pirmi natong makita nga atong apo. Naala, sige, uy. Puslan man nga mo balik ka din, ha? Gusto ko nga inig-ablis klase, magpa-enroll na ka, aron mahuman ka yun. Sige, ma. Salamat. Pila na lang kabuwan, mo-graduate na kid ko sa akong kurso. Salamat kay Ginoo. Nga wa gyapon ko nimo pasagdi. O gibless ko nimo pinaagi sa akong ginikanan nga mapaubsanon kaayo ug mapinanggaon. Salamat kid kaayo nimo Ginoo. Ay, salamat sa Ginoo nakagraduate ka na gyud nak. Congratulations. Salamat, ma. Salamat kaayo ni Papa. Wa isa pa yan, tuod si Jason. Didi mo anhe. Na, ambot, uy. Bahala na to siya, uy. Wa naman siya nagparamdam na ako. Bisam lang ganig mangumusta siya sa iyang anak, wa man gyud. Ay da, pasagdi, uy. Kung di na, uy, dili na. Ang importante karon nga nakahuman ka na sa imong pagtuon. Magkinaunsa, kaya ra nimong buhion ang imong kagalingon.
Tungod ka na kasiguro man kung makakita kagad og tarong nga trabaho, day. Tinuod na, ma. Oh, nak. Nagsigi ka na malagatubang na imong computer, huy. Lagi, ma. Nilabad na gani ning akong o. Nga naman, ha? Mapagyuday ka makakitag trabaho nimo? Wa pagyud, ma. Na, paabot lang, uy. Mao bitaw, ma. Every now and then, sige kog check sa akong email. E basig na ay ni-reply sa akong mga gipang submitan o resume. Kadita, ma, ha? Na ay notification sa akong email. Ma! Ma, for interview na ko! Yes! Mao ba, nak? Uy, may noon. Kanas aman. Nalipay kaayo ko kay maotoy first company nga ni-email nako for interview ug dako ang akong pasalamat nga nadawat ra dayon ko. Bisan sige glabad ang akong o atong higayuna, pero mura bag nawa ang kasakit sa dihang nadawat nako. Ug ang nakaayo sa among kompanya, sa dihang nibaw sila nga single mom ko, ila kong gi-offeran nga mag-work from home full-time ug moadto lang ko sa site kung dunay mga importanteng meetings. Unya, Sa sige na nimong atubang anang computer, uy. Mo nang siging labad ang imong tingali mas sensitive na gani kay akong mata sa hayag sa computer, ma. Tingalig sa imo ng mata, day. Nagdudasad ko nga basin sa ako ning mata, ma. Unya? Mupalit ako og blue glasses, ma. Mamo ko nun ay kasagaran gamiton sa mga tao nga ang trabaho, sige atubang sa computer. Ay, naunsa naman niyon. Uy, nisamot man niyon og kasakit ang uog maayo. Nga nagpalit naman unta ko blue glasses. Ay, sakitang yun ay. Ma! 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 Barina? Ma! Nak? Ano ka? Ma! Sabay na hitabo. Sakit kaayong akong Unsa? Kumusta namang pamati nimo karon, ha? Human ka makainom og painkiller? Arang-arang na, ma. Magpa-check up na lang, nak. Ma, kalma lang. Layo rin is tinai. Usa pa, na okay naman ko. Pagsulti ba yun, ha? Kung unsay bation nimo? O lagi, ma. Ayaw ka balaka. Oh, hala. Ni-chat ang among manager. Marina, notify me right away kung dili ka busy. I need to talk to you about something important. Uy, unsa man ka, ha? Tawagan ako. Yes, sir. Marina, I just found out nga nakay task until now nga wa pa rin nabuhat. Oh, sir, sorry kaayo. Suman, kaya pa rin mo? Kaya kung dili, I can assign someone to help you with the task. Kaya ra, sir. Sorry lang gid kaayo, sir. This won't happen next time. Okay, Marina. Thank you for the time. Isalig kong kaya na nimo. Salamat kaayo, sir. Ubay-ubay man gud ni akong buhatonon, oy. Kinalamamon gud ni nako rong adlaw. Overnightan ko ni. Last na lang gud ni. Last na lang. Oh. Hala. Ngano man ning akong kamot? Ni action magkurog. Grabe gyud ka kurog akong kamot atong higayuna. Maay na lang gani kay nahitabo siya nga igo na human ang akong importanteng trabaho unon atong adlaw. O ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nganong sige man niglabad ang akong o? Normal lang kani nga labad sa o? O posible ba nga tungod kini sa akong mata sa sige na kong atubang ang computer? Ikaduhang pangutana. Kung mo inom ko og pain reliever, mawa raman siya. Pero inig taon-taon mo balik na sad. Unya daw nahigayon nga mura kong kasukaon og malipong. Dili ka ni migraine? Ikatulong pangutana. Recently lang nikurog ang akong kamot. Wa ko mahibaw kung konektado ba kini siya sa pagsigiglabad sa akong o.
Ingon ako mama, nga basig pasmo daw ning ako Posible ka nga pasmo kini? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may katambag ninyo sa akong trabaho nga magsigilag atubang og computer? Doon na ba mo ikasuggest nga maayong buhaton nako aron dili mo grabe ang akong gipamati karon? O magpa-check up na lang gid ko aron sa pagsiguro. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marina. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem ka medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rika namo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o basa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sa may ako atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw. The only person you are destined to become is the person you decide to be. The only person you destined to become is the person you decide to be. Mga bitang kung tagaan kag sunod nga kinabuhi, kinsa may tawhana gusto kang mahimo. Ako mo'y pangutanon na kung tagaan ko ikaduhang kinabuhi sa Ginoo. Kinsa mang tawhana ang gusto nimong mapareha ka. Ang akong tubagan Lord, mapareha ko ni Dr. Rene Obra gihapon. Happy raman ko sa kong kinabuhi. Ano maglisod-lisod magyo ko. Okay? So, ang atong matatampo karong adlaw si Marina, 24 years old, single mom ni siya, taga Cebu City. Ang iyang problema kay maglabad kuno ang iyang ulo. Maglabad ang iyang ulo. Labad mo ganitong ulo, labi nagbaysod na itong pitaka. Bitaw? Wow, suway ko nung lakaw-lakaw niya, waysod di mong pitaka, di ba? Mulabad di mong ulo. Medya na bitaw, no? So regards dahil mga taga Cebu City, no? Ako na lang bisahon po ni mga taga DOH Argao kasi sige ba nilang suwat silang mga pangalan, no? Si Jeremy Sisiban, si Lloyd Pocong, Bonifacio Hirames, Michael Neri, Gistonin Mamulang, Geraldine Lopez, Rodel Andrew Marzun, o si Matt Flores, no? Atong mga security officers sa DOH, TRC Argao, Argao Cebu, no? Ug ang atong mga Nava Guards, no? Suri no wa naman tong akong listahan sa mga Nava Guards diha sa Naga, no? Ug mga taga May Abuhan restaurant, no? Mga taga store operation Enrico, Janice ug Geraldine, mga taga Leyte office Winilyn, Ginalyn, Ilya, Jeffrey, Tilo, Ana Rose ug Mimosa, mga Cebu office Nicole, Juna, Glorilyn, Cecil, Isabel, Maribel ug si Cheryl. Og mga kaubanan diha ni Dr. George ug Inday Ruiz, no? Si Panggang ug si Agoy na. Okay na. Basta kay mayong pagpaminaw lang kayong salamat. Okay, going back to our sender, si Marina, 24 years old, taga Cebu City, na? Musta naman dahil si Dr. Brad Renerio Abela diha sa Sunok ug si Manong Bert Abela ug mga Abilia family diha sa Dunya Rosario ba to? Santo Rosario, Inabanga, Bohol. Majong pagpaminaw ninyo diha. Unang pangutana, nganong sige man niglabad akong ulo? Normal lang kahani nga labad sa ulo o posible nga tungod ni sa akong mata, sige na kog atubang sa computer. Ana ra man din ang tubag sa imong pangutana, no? Atubang sa computer, siyempre mulabad lang atong ulo, no? Mulabad ang ito, na kay sinusitis, na kay migraine, taas yung blood pressure, under stress ka. So, mo na mga hinungdan nga mulabad ang atong ulo. O naaba kay infection going on diha, no? O nauntog ba ka? Naabay damage ng dapita. Pero kung wala lay damage, posible mulabad lang ang ulo, kay si kagtutok ng imong computer, ang kining eye strain makalabad ni sa ulo. Kay mo-focus man ka. Kuha ng imong mata. Hindi ka siguro kag mo-take og mga mild analgesic like Saridon or mga paracetamol, whatever brand sa paracetamol,
Bioflu, pwede po. Okay? Ikaw na ang pangutana. Kung may inom kog painkiller na wala raman pero ini kataon mo balik na sad. Kunya dunay higayon nga mura kog kasukaon ug malipong dili ka ni migraine. Okay, migraine usa ni siya sa klase sa mga labad sa o. So, naman na mga klase sa labad sa o na migraine. Mura pitik-pitik, nay tension headache, murag di ka kasabot, murag bugat, nya nay mananaanay gitawag natong hip-hipnik, nang mura bag ang imong magkipat-kipat mong mata ba or cluster headache murag murag magsiga murag murag masunog ang imong ulo, no? So ma-relieve ni siya by taking analgesic, mga paracetamol, mipinamic, tramadol, oxycodone, morphine, mga ordinary nga mga over the counter nga mga mild analgesic. Makumawa ra ni siya. Light massage can also help. Nya mo pahulay ka, hot and cold compress. O niya katong giingon nako. Rest in a quiet dark room, no? Kay kung wa kay rest, mulabad imong ulo. Sige lang kag tanaw nimong computer, imong cellphone. Mulabad lang yan. So you can take katong mga pahinamda, mga ibuprofen, acetaminophen, aspirin, naproxen. So these are mga medicines nga mawa sa labas ulo. Usually, I recommend this 1 tablet every 4 hours, PRN or as needed kung naay headache. Kung wala headache, pwede rapod og wa na, no? Wa na as needed lang lagi, no? Kung kinahanglan lang. Sunod ng pangutana, nikurog akong kamot. Wala ko mahibaw kung konektado ba ni siya sa pagsigig labad sa akong ulo. Yun akong mama nga basin pasmo daw ning akong posible kaha ning pasmo ni. Suma, og nikaon ba ka? We have to eat regular meals as expected, morning, lunch, and evening. Kaya kung magkapasmo-pasmo ka, magkapasar-pasar yung pagkaon, siyempre ang atong lawas mo, demand man ni siya og nutrients. Para nagupog ka ng makina sa auto, nga wa na kay oil na sakto, wa na kay gasolina, magpurot-purot na sa dagandar, no? So, mao na siya nga, kung may kagpasmo ba ni, so kung dili ka inunta mindful sa imong food intake, could be possible, no? Kining caffeine makatabang baya pod. Kay kuan man ni siya, makanaro man ni sa blood vessel kining caffeine. Unya maka-alleviate ni siya og pain. Mabitaw nang usay mo labad mong ulo, wakas focus mag coffee break sa ta. Coffee ay po palabi kay kanatay gitawag og kanang bitong on and off nga headache. Under stress ka, no? Ano mang mag-headache ka kung under stress ka, because kung stress ka, this can cause muscle contraction, different parts of our body. So mag-muscle contraction ka, mo nang mag-headache ka, mag-pain. This can be relieved by katong ipahingalan na kong mga tambal. Sunod ko pangutana, unsa may katambag ninyo sa akong trabaho nga magsigig at tubang sa computer? Doon na mo may ika-suggest nga maayong buhaton nako aron dili mo grabe akong ipamati karon o magpa-check up lang gugug siya. Check up lang yun, no? Pakuan sa imong mata kung normal ra ba ang imong visual na vision, imong grado sa mata. Kinahanglan ba kag correctional glasses? So, ikaw lang man buot ang duha man ka doktor para sa mata na ophthalmologist, kini mga ophthalmologist, mo na sila mga eksperto sa ingananing problema sa mata. Mga medical doctors ni sila, no? Ako example lang nung opera sa akong katarak si Dr. Jojo Aquino na sa perpetual o na po siya office na sa Veles, no? Napay usa ka doktor sa mata kanang gitawag og optometrist, no? Kaning optometrist dili ni sila medical doctor, pero doktor na gyud tawagan nila. Ang ilang trabaho is more on kanang himuan ng mga glasses, no? Expert sila na ana. Pwede po mamuduol dito nila kay naman sila testing pud sa mata, no? Ug sakto ba ang imong visual vision, imong grado. Pila ba grado sa pila ba grado sa tuo, ug unsa may ibutang lente sa imong correctional glasses kung mopalit man gani ka. Okay, so now takasabot ka sa speaker nimo Marina ug naramang ka diri sa Cebu City na atay daghang mga ophthalmologist dinhi, no? Nga imong kaduolan. Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra. So to everybody, no, locally and abroad. Pero may maminaw sa itong programa kini atong akong suliran. Thank you very much. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o mayong adlaw.